Nasermonan sa kapulisan sa Davao City ang grupo sa demolisyon. Human nasakpan nga pipila ni ini ang nangawat og mga butang gikan sa mga balay nga gipangguba sa May Matina Crossing, Davao City. Sumala sa Talumok Police Station, 8 ka mga wala na hinganling mga individual ang ilang giaresto. Human nasakpan sa pagpangsakwat og mga butang sama sa copper wires, jackets ug assorted nga mga sanina. Hinungdan nga gipasakahan kini og kasong theft. Nunot ni ini gipahimangnuan ni Talumok Police Station Station Commander Police Major Genesis Oriel ang mga demolition workers ug personahe nga nalambigit sa mga operasyon nga hugtanong tumanon ang balaod ug respetuhon ang mga kabtangan nga makita sulod sa mga demolition areas. Gipasalig sab ni Oriel nga magpabiling magbantay ang kapulisan sa maong lugar aron masiguro nga patas, hapsay ug legal ang pagpatuman sa operasyon. Nasayran nga niini lamang milabayng semana sa gunsong demolition operations ang gipahigayon sa mga compounds sa Barangay 74-A Matina Crossing ng syudad. Diin kapinlibo ka mga pamilya ang nawad-an og Pinoy-anan human nga pugsanong gipang bungkag ang ginatus ka mga balay subay sab sa implementasyon sa Writ of Possession and Special Order of Demolition nga gipagula sa korte ubos sa Darab Case number 11-1973. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy mag-Xanthone Vitamin C. Alang sa nagkiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Marvin Ebano, XFM News.